Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel. Channel pa. May giingon. Murag sikat. Bitaw guys. Share lang na ako ang mga experiences bitaw. Bahin aning atong kahago sa ato ang lawas, sa stress, o ilabi na gyud sa kanipod atong pangidaron bitaw. Murag apiki na gyud kaning tulo na lang katuig mo adto na ta sa pagka 50, padulong na ta sa pagka senior citizen. Gamay ra kaayong lihok na to guys. Murag mabughat naman dayon ta, mura naman ta ani og kanang ipamunalan nya. Sa nature sa akong trabaho guys is Monday to Friday na ami trabaho, naga-report me dayon Saturday ug Sunday mura po'y time nga ipanglaba, panglimpyo. So kapoy gid siya, as in kapoy. Mura akong paminaw sa akong lawas na mura gipamunalan ang kaning mga ngipon guys. Murag nangahingo, murag siya katangtangon sa kasakit, as in sakit yun siya, akong aping sakit nga. Mo ni siya akong batyagon guys if mabughat ko. So that's it, kay nabughat man ta ani, so mag-inom ta og himughat. Imno na to ni tanan guys, kay proven man pud nako ni, nag-tested nga maka alleviate ni siya sa akong mga bughat. Inom sa ko guys. Bahalag pait, agwan tahon basta maulian. Plus nagpis lango pa ko guys. Giubo ko, then isipon ko before, pero karon nawala na siya. Ang nabilin is ang ubo na lang, o dili po siya ubo nga kanang sagunson jud nga ubo, padalagsa lang ba, wala man say katol dili. Pero ambot sa panahon siguro ni kay sige manggutang gakuan, ulan init mo kalitag ulan nya, init na sab nya, mataligsikan man ta usahay mo ni. Plus na pagitay mga gipamatidaan sama sa kanang mga bughat-bughat na mabikil din siya, amo na dahil ni resulta. So may unta guys, og maulian ko no, kay pastilan panahon para batas pandemic unya, gaubo-ubo ta ni makaingon niya silang muna ni bisag di ra good, pastilan kapait naman siya dayon. So moro to guys, giunom gyud nako siya tanan, giurot siya nako siya. Kwanto siya guys, himughat to siya. Wine siya nga gisagol na ko siya sa mga ngalan ani, mga ugat-ugat sa kahoy nga akong gipalitikan na to siya sa sikihor, gipalit na ko siya. Then mo to gihulom na ko diha akong inon kanang nakoy bation nga unusual nga kapoy dayon. Akong ulo akong dili nga murag mabuak, tas kani akong mga lagos na murag manggilok, din akong manggilok or manakit gyud siya, as in kani sakit din kay naman man akong sign sa bugat, sa munang mainom ko guys. So hopefully pinaagi pud sa panalangin sa tong labang makagagahom noon ta yang panalangin na namong tambal, kay ako guys dili kayo ko mainom og mga tambal nga paliton kay mahal niya, api kirabi atag income. So munang diri na lang ta sa barato, kay ang isa ka bahalag mahal ang wine nga gibutang, mga 100 kapin siguro to siya. At least dugay man sa isa ka tuig, di man sa tasiging kabugat kada adlaw no, so makuan na siya. Plus dili ra pud kay ta ma-immune sa tambal, so himughat lang yun. So muna to guys, muna to i-share, and God bless sa tanan.